Let us all pray. Heavenly Father, salamat kayo, Lord God, for this morning. Nimgiatag ka namo karon. Salamat, O Lord God, sa opportunity that we are able to praise and worship you, Lord God, karong buntaga, O Lord. And that we are here, O Lord God, to be able to sing praises and glory sa imong pangalan, O Lord God. Lord, we pray that your presence will be felt, O Lord God, in this place, as well to those who watching us live, O Lord, and throughout all the satellite churches, O God. I pray nga ikaw, O Lord God, magahikap, O Lord God, sa kasing-kasing sa mga tao. Ikaw, O Lord God, magalihok, O Lord God, silang kinabuhi, that they will come here, O Lord God. They will not be the same before, O Lord, because they will be filled by the Holy Spirit silang kinabuhi, O Lord. There will be wonders, signs, miracles, O Lord God, nga imong lihokon silang kinabuhi, O Lord God. And we also pray, O Lord, for Bishop Noel Centino and all, O Lord God, our pastoras and pastors, O Lord God, nga musanyaw si mong pulong, O Lord. Lord, I pray nga ikaw naa kanila, ikaw magatag kusog kanila, O Lord God, sa pag-ingon si mong pulong, O Lord God, nga unsay mo'y gusto, nga mong madunggan karong buntaga, O Lord. Salamat, O Dios, nga kami sing, dance, and praise you, O Lord God, this week and this day. You deserve all the glory, the honor, and praises. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Amen and amen. Maayong buntag, Pisigo. Maayong buntag sa tanang tao nga nadiri, even sa nasa online. Maayong buntag kaninyo. I pray nga mubarog ta tanan no. Bisag naata dira sa tumong lingkuranan, mubarog ta kay atong dayigon ang Ginoo. Andam na ba ta? Amen. Amen. Dili gyud malimot mga kasakit o kalisod human sa dako nga unos way pulo nga makahulag way sa mga pagantos apan aduna pay usa ka butang nga nabilin ang wala napali sa hangin. Ang gugma kanato sa atong Dios, kay siya man ang lingkod nga pundasyon, busa atong kuron ta karon, kaniya ang ato ang paglaom. Makayara, kayara lagi, makaya nato ni dili ta magdugay ni kahimtangan. Makayara lagi, makaya nato ni dili kita pasaka sa atong Diyos. Amen. Usa lamang kini kangit-ngit nga gabi sa atong kinabuhi. Musita ra ang kalipay sama sa adlaw. Kay sa Dios kita may kalikod, busa atong kuron ta karon, kaniya ang ato ang paglaom. Makayara lagi, makaya nato ni dili ta magtugay ni kahimtangan. Makayara lagi, makaya nato ni dili kita pasaka sa atong Diyos. Amen. Siya man ang likod nga pundasyon, busa to kuron ta karon, kaniya ang ato ang paglaom. Kay siya man ang likod nga pundasyon, busa to kuron ta karon, kaniya ang ato ang paglaom.
magdugay ning kahimtangan. Makayara, kayara lagi, makayara, makaya natuni. Dili kita pasaka sa atong Diyos. Amen. Magdul kami kanimo, Amahan, uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magdul kami kanimo, Amahan, uban sa pagpataas sa among mga pagday. Magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw. Magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw. Jesus, pagadaigon ka, pagadaigon ka, pagadaigon ka. Magadul, magadul kami kanimo, Amahan, uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magadul kami kanimo, Amahan, uban sa pagpataas sa among mga pagday. Magasinggit, mag-aawit, magabaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo ikabayaw. Magasinggit, mag-aawit, sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw, ang ngalan mo igabayaw. Jesus, pagadaigon ka, pagadaigon ka, pagadaigon ka. Magadul kami kanimo. Ato'y patas sa tong kamot. Amahan, uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magadul kami kanimo, Amahan,
sagot ka, Jesus. Hey! Matag pagdahig iya sa Dios, matag bulong pagsimba nga hiniusa, tanan nga pagdahig iya sa Dios. Maghaleluya sa atong Dios, himaya haleluya sa atong Dios, tanan nga pagdahig iya sa Dios. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga nagaluwas, mao siya, mao siya. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga nagaluwas, mao siya. Matag pagdayig, matag pagdayig iya sa Dios, matag pulong pagsimba nga hiniusa, tanan nga pagdayig iya sa Dios. Maghaleluya sa atong Diyos, himaya haleluya sa atong Diyos, tanan nga pagdayig iya sa Diyos. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga nagaluwas, mao siya, mao siya. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga nagaluwas, mao siya, mao siya. Matag pagdayig iya sa Dios, matag pulong pagsimba nga hiniusa, tanan nga pagdayig iya sa Dios. Maghaleluya sa atong Dios, himaya haleluya sa atong Dios, tanan nga pagdayig, tanan nga pagdayig, tanan nga pagdayig iya sa Dios. Atong bakbakan atong Ginoo. Amen. Amen, amen. Ang tanang pagdaig nato sa Dios lamang mga igsoon. Labi na karon sa sitwasyon nga feel nato gidatogan sa kalibutan. Mga problema nga niabot, wa tay laing katangpan mga igsoon kundi siya lamang. Sige sa katong may mga problema, relasyon sa pamilya, giawha ko mga igsoon sa pagduol. Ano atong first gen nga mo pray kaninyo. Atong i-continue atong pagsimba sa atong buhay nga Dios. Amen, amen. So, karong buntaga nami kanta, bagong kanta. And it is said in John 14:6, Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So karon, bisag na pa tayo mga challenges, confusion, or mga kasakit tungod sa atong pagtuo sa Dios, atong hinumduman nga siya ra jud ang dalan, siya ra ang kamatuoran sa tanan natong problema.
Kikinahanglan ko ang presensya mo, kanako nagatabang. Kikinahanglan ko ang kingharian mo, o akong Ginoo. Kikinahanglan ko ang presensya mo, kanako nagatabang. Kay ikaw ang akong kalipay, kay ikaw ang kasiguruhan. Ikaw ang dalan, kamatuoran, ang kinabuhi walay katapusan. Nagahatag og paglaom ka nako. Ikaw ang dalan, kamatuoran, ang kinabuhi walay katapusan. Nagahatag og kinabuhi ka nako. Wala nilain pa nga sampiton ko sa akong kalistanan. Gikinahanglan ka ni kinabuhi ko, hangtod sa kahangturan. Kay ikaw ang akong kalipay, kay ikaw ang kasiguruhan. Kay ikaw ang akong kalipay, kay ikaw ang akong kasiguruhan. Ikaw ang dalan, kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag og paglaom ka nako. Ikaw ang dalan, kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag og pagbuhi ka nako. Come on, let's sing it again. Wala na lain pa nga sampiton ko sa akong kalistanan. Gikinahanglan ka ning kinabuhi ko, hangtod sa kahangturan. Wala na'y lain pa nga sampiton ko sa akong kalistanan. Gikinahanglan ka ni kinabuhi ko, hangtod sa kahanguran. Kay ikaw ang akong kalipay, kay ikaw ang kasiguruhan. O kay ikaw ang akong kalipay, kay ikaw ang kasiguruhan.
declare it in our hearts. Ug dili ko mabuhi kung wala ka. Come on, church, sing it. Dili ko mabuhi kung wala ka. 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 Ikaw ang dalan, kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag ko, paglaom ka na ako. Ikaw ang dalan, Omega, hari sa langit, sa yuta, nagahatag og kinabuhi ka na ako. Ikaw ang dalan, matuoran, kinabuhing walay katapusan, nagahatag og paglaom ka na ako. Ikaw ang dalan, kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan. Nagahatag ko, kinabuhi ka na ako. Niagimi kakuto, niagimi kasakit. Naglakas sa walog sa kangit-ngit. Nung adan o pagtuog pagsalit. Niagimi kakuto, niagimi kasakit. Naglakaw sa walog sa kangit-ngit. Nawadan o pagtuog pagsalit. Bisan pa, ikaw ang dalampanan. Bisan pa, ikaw among daganan. Ikaw ang kanunay paglaom. Bisan nun sa man ang amo agian. Kayang imong mata nagtutok sa among nasod. Ang imong kamot nagkupot sa among nasod. Ang imong kasing-kasing ania sa among nasod. Kay ikaw ang amahan. Huwag dili bitni mo biyaan. Bisan sa kagutom mo dayi.
bisan sa kasakit mo awit, bisan sa kangit-ngit mo sangpit, ibalik ang pagtuo pagsalin, ug bisan sa kagutom mo dayin, bisan sa kasakit mo awit, bisan sa kangit-ngit mo sangpit, ikaw ang among Diyos, ikaw lang ang Diyos. Kayang imong mata nagtutok sa among nasod, ang imong kamot nagkupot sa among nasod, ang imong kasing-kasing ania sa among nasod. Kay ikaw ang amahan, ug dili minimo biyaan. Diyos ka sa Luzon, Diyos ka sa Visayas, Diyos ka sa Mindanao, ikaw ang ibayaw. Diyos ka sa Luzon, Diyos ka sa Visayas, Diyos ka sa Mindanao, ikaw ang ibayaw. Diyos sa kabukiran, Diyos sa kapatagan, Diyos sa akong pamilya, magahari ka, Diyos sa kabukiran, Diyos sa kapatagan, Diyos sa akong pamilya, magahari ka, Diyos ka sa Luzon, magahari ka, Diyos ka sa Visayas, magahari ka, Diyos ka sa Mindanao, magahari ka, ikaw ang ibayaw. Diyos sa kabukiran, magahari ka, Diyos sa kapatagan, magahari ka, Diyos sa akong pamilya, magahari ka, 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 magahari ka. Kayang imong mata nagtutok sa among nasod, ang imong kamot nagkupot sa among nasod, ang imong kasing-kasing ania sa among nasod. Kay ikaw ang amahan, ug dili minimo biyaan. Kayang imong mata nagtutok sa among nasod, ang imong kamot nagkupot sa among nasod, ang imong kasing-kasing ania sa
biyaan. We worship Atong dahigon natong Ginoon Diyos sa kaugalingon natong mga pulong. Hallelujah. Praise you, O God. Blessed be your holy name, O Lord. Yalara buson, dore bebe, yalara bushi, yalara bakaka, kakarabusi, yalara ba. Yalara busi, yalara bushi, yalara ba. Ori mama malara bushi, yalara bakaka, karabashi, yalara bakaka, rabayara. Ori mama malara bushi, yalara bebe, yalara ba. Yalara bushi, yalara busi. Katahan na ito pagkusog. Tahon na to ang chorus. Kay imong mata nagtutok sa among nasod, ang imong kamot nagkupot sa among nasod, ang imong kasing-kasing ania sa among nasod. Kay ikaw ang amahan, dili minimo biyaan. Ang imong Ang imong mata nagtutok sa among nasod, ang imong kamot nagkupot sa among nasod, ang imong kasing-kasing ania sa among nasod. Kay ikaw ang amahan, pagdili minimo biyaan. Amen. Hallelujah. Pakpakan na to ang atong Ginoon Diyos. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Tinuod gyud nga ang Ginoon Diyos di kita gyud siya mobiya nato. Amen. Especially kung ikaw nagsunod sa Ginoo, nagtuman sa iyahang mga pulong, nagbuhat og mga disipulo, ingon siya, I will be with you always to the end of the earth. Okay? Padayon kita og ampo mga kaigsuunan, padayon natok ampo ang Israel. Ato gyud ang i-appeal sa atong kasing-kasing ang pag-ampo sa Israel. Ikaduha ang atong nasod nga Pilipinas tungod kay diri ta gibutang sa Pilipinas sa Ginoo. Gihimutan niya nga mga Pilipino. Dunay rason nganong kita Pilipino. Angay natong higugmaon ang atong nasod. Ug usa sa pamaagi sa paghigugma sa atong nasod mao ang pag-ampo. Okay? Kung unsay nahitabo sa atong nasod, ato rasad nan sala. Kaya nga naman, kung wa ka nag-ampo, sige ra kang pangdaot o pangduot sa atong nasod, mubalik ra gyud na nimo, ikaw nga Kristohanon, wa ka nag-ampo para sa mong nasod. So mag-ampo ta sa atong nasod, labi na karong kami nga election, giya diha sa Ginoo. Siya ang magbutang og mga leaders nato. Okay, so dili kita mingon nga kung kini siya atong botohan kini maayo ni nakay huna-huna mga kagiya sa Ginoo siya ang mohatag og giya kanimo kung kinsa atong iboto. Unya once kinsay mo daog mao na ang kabobotos Ginoo. Amen. Ampo nato ang kalinaw sa panahon sa eleksyon. Unya walay mamatay nga kandidato. Ang mga plano nga dili maayo kana mabungkag. Okay, nya padayon natok ampo nga makahawas ta financially as a nation ang atong economic economy nga mo taas wala na kining COVID in Jesus name. Okay? Unya ikatulo ampo ang imong panimalay nga maluwas, ampo nga gamiton ka sa Ginoo. Ingon sa Acts 16:31, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. Gamiton ka
ara pagsangyaw, mahimo kang Biblia nga ilang basahon. Ang imong kinabuhi, mahimong Biblia diha atubangan kanila. Makita ang kamaayo o ang mahayugugmaon nga Ginoon Diyos. Ampo, imong kasing-kasing magkanunay nga mainiton diha sa Ginoon Diyos. Okay? Again, Israel atong nasod, pamilya nimo, nya ikaw kaugalingon nimo nga adunay kalipa, adunay kainit diha sa Ginoo. Sige, itaas na to itong mga tingog itantanan, Ginoon Diyos, salamat kayo Lord. Salamat kayo Lord nga ang among mga pag-ampo, gamhanan, o kini epektibo o God. Lord, we lift up the name of Jesus. Amahan sa langit, ikaw ang tagiya sa tanan. Ikaw ang gamhanan Diyos, walay sama kanimo Ginoo Lord. Hallowed be your name. Among giampong imong kingdom to come on this earth. Your kingdom to come upon Israel, to come upon the Philippines, to come upon our nation, to come upon our hearts, upon our lives, upon our families. Let your kingdom come and let your will be done, God. Among giampo, Lord, ang nasud nga Israel, nga ikaw magapanalangin ni ini, Lord, ikaw mag-bless sa Israel. You said, those who bless Israel, I will bless. Aba, we pray a salvation sa mga Israelita, Ginoo. Abrihi ang ilang huna-huna kasing-kasing. Makita nila si Jesus nga manluluwas. O Lord, makita nila ilang kaugalingon nga makasasala, Lord. O they're going to come to you and be repentant of their sins, and they're going to accept Christ as their Lord and Savior. We ask you, Lord, that you protect Israel from its enemies. Those who will fight Israel, you will fight with them. Yamos ang gidala sa pag-ampo, Lord, ang among nasud nga Pilipinas. Father, we speak life and blessings sa Luzon, sa Visayas, ug sa Mindanao. Ang imong kabubuton mahitabo sa among nasud. Ay Lord, your kingdom come upon the Philippines. Ang mga kasimbahanan mo flourish, O God. Your work in the Philippines will progress, and you're going to use our nation, O God, nga magpadala og mga workers in other nations, so Father. We ask you that you bless our Philippines, bless our nation, bless the leaders of our land, so God. Lord, giampo namo ang coming election. We pray for right men and women to be in place, godly men and women, O Father. Nga imong ibutang, adunay kahadlok diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Tagaay mi og wisdom, o giya pinagi sa balang espiritu, nga mupuli kami og mga insakto nga mga leaders, O God. Father, salamat kaayo, Lord. Adunay kalinaw sa panahon sa eleksyon. Walay kandidato nga maangol o mamatay or adunay dautan nga mahitabo kanila, O God. Father, we lift up to you, Lord, our nation. Luzon, Visayas, and Mindanao, O Father God. Among giampo, Ginoo, nga ikaw maghatag og halinaw, Lord God. Lord, ikaw ang ang imong kabubuton may mahitabo sa Luzon, sa Visayas, ug sa Mindanao, O God. Abba, my Father, we ask you, Lord, that you bless our nation. Bless our nation in the name of Jesus Christ, O God. Ikaw magapanalangin sa among nasod, ang imong kabubuton may mahitabo, Lord. Father, all wicked schemes, O Father, it shall not succeed in the name of Jesus. We ask you, Lord, that you bless us. Let there be spiritual revival, God. Let there be bountiful harvest of souls, O Father God. Salamat kayo, Lord. Adunay mga kalag nga maluwas sa ngalan ni Jesus. Lord, I pray, among mga panimalay nga maluwas, O Father God. Lord, ang among kaugalingon, among kasing-kasing, nga magkanunay kami nga mainiton diha kanimo, Ginoo. Salamat kayo, Lord, nga ikaw ang magahikap kanamo. We ask you, Lord, fill us with your fire. Fill us with your Holy Spirit. Imong kasing-kasing mana kanamo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingon, no? Amen. Praise God. Pakpakan na ito, makausap pa ang atong Ginoong Diyos. Praise God. Amen. Hallelujah. Before mo mulingkod magsuon, before mo mulingkod, ari mo sa kung naay bangko ato bangan ninyo nga wala pa na way galingkod, ari mo diri sa unahan. Ari ta sa unahan. Ato ginang himog habit nga nata sa unahan, no? There is joy, there is freedom, there is deliverance in the house of God. Amen? Amen? Amen. Amen.
You know, sa panahon nila ni Moses, ni Joshua, si Joshua, naagyod siya, unahan gyud si Joshua. Pero ang mga Israelita, ingon siya, dili mi paduol, hadlok mi, kamulang diha, Moses. Okay? So let's have that desire. Let's have that mindset in the house of God. Paduol gyud ta sa presensya sa Ginoo. Amen? Dili ta sama sa Israelita mo ingon nga, ari ra mi diri sa layo. Ayaw mo palayo sa presensya sa Ginoo. Kaya ang presensya sa Ginoo mo'y magahatag na tog kaligon, mo'y magausab sa atong kinabuhi, mo'y maghatag na tog kaayuhan. Amen? Okay? Sige, good. Ignan mo tapad, good morning. Have a blessed morning. Amen. This is a blessed day. This is the day that the Lord has made. And we are going to rejoice. Tanawon ang daon kung nag-rejoice ba? Ha? Tanawon ang daon kung mura ba gitsura nga nag-rejoice or mura kapayas nga nangunot. There is joy, there is freedom in the house of the Lord. Have a blessed morning. Amen. In the presence of the Almighty God. Okay? Karong buntaga, nahuman naman ta sa atong first fruits. Okay? Kung wala pa mo kahatag sa inyong first fruits, pwede na gyud mong muduol anytime para maampuan mo. So kung wala pa ang inyong first fruits, don't be dismayed. Ayaw mo ka-discourage because you can always come whenever you have your first fruits already. But ang first fruits, ikapila na to buhaton sa usa ka tuig. Kausara. Everybody say kausa. Pero naatay angay nga buhaton regularly. Unsa man na? Ang tithe. Ang atong pag-tithes ug ang atong pag-offering. Kinahanglan, ikaw nga usa ka disipulo ni Kristo, imo kining makatunan nga mahimo kini siyang lifestyle. Mahimong unsa mga kigsuunan? Lifestyle, meaning imong buhaton bisag wa nakagahuna-huna. Okay? Automatic na siya lifestyle. For example, sa buntag, kung magbasa kag Bible regularly, after pila ka adlaw, pila ka semana, mahimo na siyang lifestyle. Dili na nimo pugson imong kaugalingon, mao na gyud na siya. Mao na imong default kung sa computer pa. Kung ikaw matulog na alas 9 gabi, mao na imong lifestyle. Pag abot og alas 9, unsa nimong bation? Nagduka na ka. Na kay body clock. Okay? Na kay body clock. Dili na nimo pugso na imong kaugalingon, automatic na gyud siya. Kung ikaw mo mata alas 4 buntag, sa sinugdanan, maglisod o di maglisod? Maglisod. Pero after few weeks, unsa naman, mahimo na siyang lifestyle. Meaning, bisag wala na kay alarm, ang imong body mutultol na. Kaya nahimo na siyang lifestyle. Sugod nimo pag-drive, unsay imong siging hunaon-naon. Basin mabangga ka, focus ka sa karsada. Maka-cellphone ba ka? Dili pa. Baka ano ba ka sa imong stereo, maka-change ba ka ang unsang channel? Di pa, nga naman. When you do that, unsay posibleng may tabo? Mabangga ka. Pero, after sometimes, sito na kakayo, wa na, cellphone na. Badlungod na. Magana na. Nga naman, ang imong subconscious mind, mo nega, drive. Hello? Di na nimo pugso nimo kay nahimo na siyang automatic. Everybody say automatic. Okay. Kining pag-tithes, kinahanglan mahimo siyang automatic. Maparte sa atong kinabuhi. Nga himo na siyang lifestyle. Dili na ka mo palya, dili na nimo pugso na imong kaugalingon. The moment you receive a blessing to the Lord,
unsay imong buhaton automatic. I-separate dayon ang imong ang tithes, ang imong gipanaad sa Ginoo ang seed. Nganong automatic naman ka mo ingon nana, wa pa ka ni budget sa balay, wala pa ka ni gasto, wa pa ka ng bayad. Nganong ingon ana naman. Nahimo na siyang lifestyle. Ang pag-honor sa Ginoo dili ra na one time, but it should be a lifestyle. Ingon ang Matthew 6:21, where your treasure is, there will be your heart also. How many of you want your heart to be in the things of God? What is the key? Your treasure. Put your treasure first in the house of God. Para mahimo na siyang lifestyle. Meaning, consistent na ka. Dili kay one time, big time ra ka. Dili kay igo ra kag one day, pagka next wa na. But make it a point that you develop that lifestyle. Lifestyle of following God. So, usa sa mga rason why your heart is not in the things of God is because your treasure is not there. Unahon nato ang atong treasure. Nganong treasure mangyud pastora? Di ba ingon sa Proverbs 3, honor the Lord with your wealth. Okay? Honor the Lord. So part of honoring God, yes, we honor God with the first fruits of all our crops, but part of honoring God is the tithe. We acknowledge that it belongs to Him, and we are just stewards. We are just what? Stewards. Dili kita ang tag-iya, ang Diyos ang tag-iya sa tanan. So, atong i-develop na nga lifestyle that our hearts will always put God first sa atong treasure. Nganong treasure man good, pastora? Your treasure is your life. Ngano man, kanang imong income that represents your strength. Amen? Your passion, nang inabuhi ka. So the money that you bring, it represents you. Imo nang nagrepresenta ka na kanimo, nga naman imo man ang hinaguan. Imo nang tinarbahuan. Some of you, way tulog para lang maka-income. Some of you, usahay din na ganit mo nimba para lang maka-income. So your treasure represents you. Mao na ingon, where your treasure is, there will be your heart also. So himua siya nga lifestyle. You put your treasure in the house of God. And your heart will follow. Yes, Tim. Thank you, Tim. Where your treasure is, there will be your heart also. Ibutang nimo imong treasure sa house of God, where will your heart go? It will go to the things of God. So, mag-unag yun ang imong treasure. Ngano man, imo man ang hinaguan, di ba? Imo nang tinarbahuan. It represents you. It represents your life, your strength. That's why God said, Bible said, where your treasure is, there will be your heart also. So, make it your lifestyle. Dili lang once in a lifetime, once in a blue moon, pastora, nag-tithes ko. The Lord honors faithfulness. Hello? When the sun rises, kausara ba? Ha? Remember, there's a cycle. Murise ang sun, manaog ang sun. Pagkaugma, rise ang sun, naog na sun. It is a cycle. Let's say, for example, ni-decide Ginoo, dili na mo rise ang sun. Ha? Nagkagubot na ang kalibutan. So there is a system. Make it part of your system that you continually, everybody say continually,
Continually. Dagang kong na testimony sa dungog, no? Ingon sila sa panahon sa pandemic, nahurot yun sila. Di lang sila maingon, kaya wako nag-tights. Pero tinuod, wag yun sila nag-tights. Are you here with me? Minsan na zero yun me. What and magtrabaho? What and magnegosyo? Okay. Kung imo nang analyzon sa pulong sa Ginoo, wala yun sila nag-honors Ginoo. Kaya nga naman, di man bakako ng Ginoo. Tinuod siya sa iyang pulong. Dili ang Ginoo sadan. Never nakasala ang Ginoo. Never nipakyas ang Ginoo. Tinuod siya sa iyang pulong. Faithful ang Ginoo. Faithful ang rise, ang sun ni rise, ang sun ni go down. Sun ni rise, sun ni go down. Sun ni rise, sun ni go down. That's how it should be when we honor God with our wealth. Dili lang siya one time, big time. Lord, kausar ako, nihatag ako first verse, okay na to, Lord. It should be lifestyle. Everybody say lifestyle. Consistent na ka. Kung ikaw na ay computer, automatic deduct. Nagama ko system sa una sa ako Excel, automatic deduct. Karon bisag wala na yung Excel, automatic deduct in my mind. Never ko mo gasto. Nga dili na ko ma-separate ang tithes ug nga naman nahimo na siyang lifestyle. In fact, ma-convict ko if I try to use. Okay? Unya, ma-convict ko sa kung kasing-kasing manang mobalik jud ko. Unahon, di ayaw sa gasto. I-separate yun ang sa Ginoo. Make it your lifestyle. Pagsunod, pag-obey should be a lifestyle. Amen? It should be a what? Pag-honor sa Ginoo, it should be lifestyle. Tanan nimong buhaton, honor the Lord. Ikaw na narbaho, honor the Lord. Di kaya, ay, igo na ni. Una-una, ma-please ka ang Ginoo, ani? Sa akong gibuhat nga trabaho karon, nakahimaya ka na sa Ginoo. Okay, make it your lifestyle. A lifestyle of honoring God. Make it your priority, make it your goal, even in your relationships. Ma-honor ka ang Ginoo niini nga relationship. Ma-honor ka ang Ginoo sa akong gitan-aw. Ma-honor ka ang Ginoo sa akong gibuhat. It becomes your lifestyle. Because when you do it only because the Lord told you to do it, imong gibuhat is obligasyon. You're doing it by the law. Wa ka nag-honor sa Ginoo, naghatag ra ka kay kinahanglan man. Hello? Wala ang kasing-kasing, kinahanglan man. Balaod man, kinahanglan tumanon. Pero if you do it as a lifestyle in honoring God, nag-una ang imong kasing-kasing. Ako ning gibuhat, kay gusto na kong himayaon ng Ginoo sa akong kinabuhi. Gusto ko mahimaya ang Ginoo sa akong negosyo. Amen? Gusto na ko mahimaya ang Ginoo sa akong pag-eskwela. Gusto na ko mahimaya ang Ginoo sa akong relasyon and everything that I do. So that honoring God becomes a lifestyle. Kung magnegosyo ka, pangutanay mo kaugalingon, kini nga quality, ma-honor ba ang Ginoo ani? Mo na diwagi substandard kung mao na imong mentality. You're going to excel when you have that kind of mentality. Honoring God with your wealth. Why wealth? Why treasure? Because it represents you, your work, imuhang income, ang imong kahago, ang imong singot naa sa imong treasure. That's why God said, Bible says, honor the Lord with your wealth. With the first fruits. We have done the first fruits, but another thing that we need to learn is honoring God with the tithe. Amen? And you don't come to us and just say, sa una, nag-tithes ko, kausara. Nagkaingon-ingon. Karon mag-tithes sa sad ko, wala gihapon nag-faithful. Faithful gid ta mga kaigsuonan. Because he who promised is faithful. And all the faithful men and women of God say, Amen. Okay? Let's pray. By the way, kung nag-pledge mo sa Lapu-Lapu, pila na years na ta nagkuhan sa atong loan? 3 years already. 2 more years, bayad na ta sa Lapu-Lapu. Mupalit na sa ta sa aming Lanilla. Mupalit na sa ta sa Cebu, in Jesus' name.
Nanatay seed money para sa Mingla nila, 500,000. Hallelujah. Yes, give a big clap offering to the Lord. Amen. Mupalitag yuta sa Iligan. Mupalita sa, asa pa? Danao. At itong paliton in Jesus' name. God will give us properties if we are faithful. Hapit na. Debt-free na ta. By the way, on date na ta sa atong abangan. Pila to ka bulan nga delayed ta? 4 months. Yeah. 300 tag go 100 almost 200. 700,000 ang atong utang. Pero salamat sa Ginoo, tagantag favor. And of course, we have been consistent, disciplining ourselves nga bayran gyud. Onya, this month na January, on date na ta. Hallelujah! Sunod na, wala tayong utang sa mga sakyanan. We'll pay in cash in Jesus' name. Ang atong ang yuta na to sa Lapu-Lapu, mabayad na in Jesus' name. Magtukod na tag mga place of assembly where we could gather together. Give a big clap offering to the Lord. Hallelujah! God is good. Let's pray. Lord, ang tanan imuha. Ikaw ang tag-iya, Ginoo. We would like to honor you, Lord, with our wealth. We have already honored you with our first fruits, but we would like to honor you with your tithe. The tithe belongs to you. And we would like to honor you with our seeds. We believe in your word that whatever we give and plant into your house, you're going to return it to us. Pressed down, shaken together, and running over. Lord, salamat sa abri nga kalangitan alang kanamo, Ginoo. Kung kami manarbaho, abri ang kalangitan. Lord, ang tanan namong hikapon sa among kamot, it will be successful. Ang negosyo nga buhaton namo, Lord, mulambo kay ikaw man kauban namo, Ginoo. Our storehouses shall be filled to overflowing. Lord, our vats will brim over with new wine. Ikaw mag-rebuke sa devourer sa among kinabuhi, Ginoo. And people will say that our land is a delightful land. Tungod kay ikaw ang among giuna, ikaw ang among Diyos, ikaw ang among blesser, ikaw ang among provider, ikaw ang nagahatag kanamo pabor, strength, energy, abilities, in Jesus' name, kini among gidala. Sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan mingonog, amen. Come on down, bring the tithes and your seeds, and practice social distancing. Salamat mga kaigsuonan. And now, it's time to give back to the Lord. If you are attending on-site, there will be ushers assisting you. If you are attending through live stream, please refer to these bank accounts. And never forget, every believer is a disciple maker and always be a cheerful giver. God bless! Nothing in this world, nothing in this whole wide world could ever take me from your hand. Even if I run away and I don't have the strength to make it back home, I know that you will guide me. 'Cause you were the one that picked me up, brushed me off and called me love.
A love story. It started with highs and ended with buys. I made her fly, though I had to die. I was a boat, hopelessly sinking this ocean of her, not knowing my currents could never push against her pull. In the noise of my mind, I saw a melody, too blind to see, and it was leading me to jeopardy. She was a fisher, and I bit. Hook, line, and sinker. We talked an end, nights droning on and on, messages seeming to overflow, high on this feeling. You left me, fell off the face of the earth, disappeared. I just didn't know that something so real could be so fake. Hallelujah. May buntag. Ing na imong tapad, agamulak. Sa Ilonggo magod ayo aga. Let us welcome and celebrate the presence of Tony Serban. Ang atong young people ni ato karon di nagyudyang magisgot nag kami niyoon. Agoy, babay papa, babay mama. Paliog tindog Tonet ang atong tindog ba barog wa magunas Amerika Canada ng in English nga barog no. Okay, let's one more give God the glory for bringing her safe and sound here in Cebu. Salamat sa Dios Tonet. Pila ka weeks o adlaw? 5 weeks? Hallelujah. Arang-arang. Thank you. Kay mag-abot-abot pa. Usahay maglantaw ko no ang mga batanon akong tan-aw ni adto batanon lang agyapon akong tan-aw pero mabantayan ako nanay gikuyog nga apo nanay dili anak ka apo ko grabiha kaingon jud ko nga ni adto ang mga bata ra gyud karon naa na may bata daygo ng Ginoo maayo siya and his plans are good and he only intends to bless us. Amen. Sa atong pagduol sa Dios, atong dili hikalimtan nga dili nato tan-awon ang simbahan nga sama lang sa kadaadlaw nga kalihukan. Dili ni sama sa pag-adto og supermarket, pag-adto og trabaho nga murag ingon-inguon ra nato og ingnon-ingnon lang ba nga sayon-sayonon sa atong pangutok. Dili nato mahimo nga tagdon ang balay sa sa Ginoo nga murag sinihan. Magdag popcorn, naas likod, salida gitanaw pero gatix. Kay ngano, ang simbahan mo ay dapit kung asa ang Ginoo mo pa himangno sa iyang kabubuton, kung asa siya muhatag og kausaban, kung asa siya magdala og atong gitawag nga transformation. Karon no naa naman ta sa season of election ug ang mga tao namili na, nag-inawayay na, sugod na sa division. Di man ninyo igsuon wa ka ilan ng presidential nimo. So ayaw pangaway sa lain. Ang imong angay nga iaway mao ang mga pulong, prinsipyo, pagtudlo sa pulong sa Dios. Amen. Walay taong makausab og laing tao. Ang Dios na ay rason nganong mudaog ini, mudaog kana, pero kung kita ang pangutan-on naatay baruganan ngano nga kana ug ing-ani ang imong mga desisyon sa pagpili. Pero dili ta mulantaw sa mga persona, di ta mulantaw sa mga personalidad, kay mahimo ng rason sa panaglalis. Diri sa PCGO, wala tay lalis pag-abot sa mudagan og presidente, og mayor, og kinsa pa diha. Basta moabot ang panahon, paghapit na, mutudlo ko ninyo, sama sa gisulti sa Biblia, unsaon pagpili. Di ko mo endorso. Unggan, pero padung dito.
Di, but pasabot, ang kabubuton sa Ginoo, kay kinanglan ang atong desisyon padung sa pulong sa Ginoo, dili ato-ato. Kay usahay, kailan manggod na ako, bitaw, kailan nimo unya, itong mga commercial sa Facebook karon no, nga, kani mudagang presidente, ni Adto, nangawat ni siya, pero gibayran niya. Gidugangan pa niya 10%. Kung grabe ha. Gidawat na lang ang normal. Ampo kita sa Ginoo nga dili nato lalison kung kinsay mudagan, di nato lalisan kung sa ibutar, kung mubutar ta, mangayo gyud tagiya sa pulong sa Ginoo. Kabalo ba mo nga ang pagbutar usa ka espirituhanon nga pagpamuhat, iyaha ka na sa Ginoo mo nang gikinahanglanon nga atong buhaton ang iyang kabubuton, dili ang mga panaad og tao. Ug tanan nga nagsige na gunahon ng pakiglalis mosulti og wa nay nakiglalis. Salamat sa Dios. Simplihan ganing bag-o lang no sa Minglanilla ni ngadto si BP Lenny. Nakita na ko ang post kay naamang ko sa taga Minglanilla hanon ko na ako'y apil ko member ko sa grupo kay taga Minglanilla naman ko. Lalis BBM ug si Lenny. Pakitaay sila sa mga speeches, mono speech ni BBM, speech ni Lenny, kung makalingaw maning eleksyon, no? To ana, nagsigi nagkuan, naanay na malikas, naanay, ay nako, kapila naman ng eleksyon, murag karon pa man ta nakasinati nga, igsoon, dili ta mawala sa atong pagkakristohanon tungod kay naay eleksyon. Amen. Ing naimong tapad, amigo ug igsuon ta. Ingay mo tapat, amigo gigsuon ta. Bisag kontrata. Ay, nako, eleksyon, tabangi mi. Dili lang eleksyon nagpabungkag sa lawas si Kristo. Hasta bakuna. Grabe. Mo nang ni gama na lang yung statement sa atong chat group sa CPMA nga wala na'y maghisgot og bakuna dire. Kaya wala, ihanay gamit og scripture. Nganong di, nganong o. Kuna mauna ni, kaysa kay paminawon sa Ginoo. Puro bright. And with what we really needed to do is to understand the devil is able to divide us by way of issues that if we're not careful, can totally destroy what we have worked for many, many, many years. Ang atong matuto, ang atong pagtubo, mabungkag lang tungod kay usa ka mga polo nga angay nato nga ibutang sa kilid-kilid, dili ibutang sa taliwala. Ingon sa Mateo 5:14-16, Mateo 5:14-16, kung ang kahayag sa kalibutan ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Kamo ang kahayag sa kalibutan ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot sa suga aron lamang isulod sa gantangan, kundi ibutang gayud kini sa tungtunganan aron mahatag og kahayag ug sa tanan nga anaa sa balay. Busa sa samang paagi ipadanag ang inyuhang kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga atua sa langit. So ako nang gi-insert gyud diri no para atong masabtan pag-ayo nga dili ta makiglalis, dili ta makig-away kung kinsa imong nga suportaan, pero ang imong siging timan-an, alagad ka sa Ginoo, kahayag ka sa Dios, ug dili magdala og kangit-ngit ngadto sa katawhan nga nangita og kahayag sa ilang kinabuhi. Ug tanang kahayag mosulti og so maningkamo ta igsuon nga dili ta madala aning panaglalis, dili ta madala sa mga emosyon, dili ta madala sa mga isig pikas nga mga baruganan. Ang atong barugan o girepresentahan ang pulong sa Ginoo. Mo nang nga kahayag ta, timan igyo na kahayag ka sa imong pakiglalis, nahayagan ba ang imong kasturya? Sa imong pakigkuyog, pag-unong sa isig katao, nahayagan ba sila sa pulong sa Dios? Kay kung wala sila mahayagan, naagyo'y problema. Problema nga angay nimo ug ana angay na kong sulbaron mao na ang pagdala sa pulong sa Ginoo sa mas maayo nga paagi. Atong ablihan ron ang atong teksto, Lucas 1, 1 ngadto sa 4. Lucas 1, 1 ngadto sa 4. Halangdong Teopilo, daghan ang nangako sa pagsulat
sa asoy mahitungod sa mga panghitabo sa atong katilingban, gisulat nila na dungog namo gikan sa unang mga nakasaksi nga nagsangyaw sa mensahe. Busa halang dun nga Teofilo tungod kay nasusi kuman pag-ayo kining tanan sukad sa sinungdan, na huna-huna nako nga angay kining isulat sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuuran sa mga butang nga gisaysay diha kanimo. Ato sang tan-awo no ang pulong sa Ginoo sa atong paglakang aning kalibutan, nganong gikinahanglan man tang mobalik sa mga butang nga importante atubangan sa Ginoo aron ta magmalambuon. Amputa. Amahan, tabangi kami nga makasabot, makasinati, among makaplagan ang puong nga ikaw lang yun ang naghanay, ug kami paagi sa imong balang espiritu makasinati sa kamatuuran ug among matugkad paagi sa pagpuyo ang mga puong nga imong pagatudlo karong taknaa. Gamit ako ang imong alagad aron imong ngalan may taas ug ang tao makakaplag sa imong kamatuuran. Gamita ang imong balang espiritu, salamat sa imong pagtaliwala karon sa amo, tandugo na matagusang kasing-kasing sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Lucas 1, nagisgot kani sa mensahe para asa ang libro sa Lucas. Ang Lucas, ginama, in-inspire siya sa balang espiritu ngadto kang Lucas, usa ka doktor. Usa siya sa gitawag natong four Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John. Ug si Lucas, usa ka pinasahi nga mensahero kay doktor man siya, medisina ang iyang perspektibo ug nagkuyog kauban sa mga alagad. Ingon si Lucas, gi-address niya ang iyang libro ngadto kang Teofilo. Kinsa man as Teofilo? Sa Griego igsoon ang word nga Teofilo but pasabot usa ka persona sa katibuokang lawas. In other words, it was a reference to the body of Christ. The word Theophilus, which was also a continuation in the book of Acts, refers to the entire body. So, Theophilus is a singular but in a plural format. Murag, usa ka tao ang iyang gibuot, giistoryahan, pero tibuok na siya nga kapunungan. Usa ka Kristohanon, nga kapunungan nagsalig mituo sa pulong sa Ginoo. Gusto kong tanawon nato ang gisulti nga bersikulo ngadto sa 3 sa Lucas 1. Ingon sa diri sa bersikulo 3, with this in mind, since I myself have carefully investigated everything from the beginning. Busa halang dun nga Teofilo tungod kay nasusi ko man pag-ayo kining tanan sukad sa sinugdanan, naghuna-huna nako nga angay kining isulat sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuuran sa mga butang nga gisaysay diha kanimo. Sa atong pagduol sa pulong sa Ginoo karong taknaan no, ato yung dili pwedeng tiaw-tiawan ang panimbahon o pagngadto sa simbahan kay naa diri ang mga milagro, naa ang pagliok sa balang espiritu nga magda sa kausaban ug paghatag og lantip nga pangutok tungod kay ang Dios ang muhatag og lihok sa atong kasing-kasing nga muusab sa atong huna-huna. Ang pulong sa Dios ingon pa ni Teofilo sa bersikulo 3, busa ingon siya. Nganong ako ning gisulat ingon siya busa halang dun nga Teofilo tungod kay nasusi kuman pag-ayo kining tanan. Iyan na kuno kining gisusi, gitun-an. Now, he was not just a mere fisherman that most of the disciples were. He was one of those who were educated. So kahibalo siya unsaon pagtuki, pagtuon, pagsusi, o paglantaw kung asa gikan, unsay tumong, unsay pamaagi, aron ang iyang nasabtan sa mandato sa Ginoo maklaro nga gikan gayud sa tarong nga baruganan. I say that because for many times usahay maglalis unsa may sakto kini o kana, unsa may maayo kini o kana. And then we are confused with the different roads.
Pura nagpolitiko kasi may akong boto. Si BBM ba? Si Man of Destiny? Si Lenny ba? Pinkish ba ko? O si Doc Joey ba? Montemayor? O si katong karaang secretary, speaker ni Duterte, President Duterte, si karaang pastor, si Ernie Abella. Dagan man sa siya presidente. Hapit na po kumudagan pero samo lang balay. Kay wa tay puhunan, balay ra man ganing lisod na. Imong atimanon. Salamat sa Dios. So sa iyang paghanay na nakita niya ang mga butang nga naghatag og kalibgan sa tao og ni desider siya nga iya ning hanayon. Og tungod ni ana naay dako nga panginahanglanon sa ato karon, apil ni sa atong pagtubo no kay sa atong pagsimba ba dili man niingon nga mutubo lang ka sa espirituhanon. Maapektuhan hasta imong pangutok, maapektuhan ang imong comprehension, maapektuhan ang imong sa in English pa competence. It will affect the entirety of your humanity because when God touches your life, it touches not only your heart, it touches the entirety of how the Lord has created you. Munang lahi ang pagtuki sa pulong sa Ginoo kay ang simbahan magudigsoon dili man ni lecture room, dili man ni ingon nga dapit kung asa ka maminaw ug usa ka pagtudlo. Apan labaw pa ni sa pagtudlo kay dili man ni head knowledge, but it has to work together with your heart and bring about a human approach that is inspired from a godly perspective. So karon putag atong tanawon ang pagpangita sa kaalam. Ang pagpangita unsa? Finding wisdom. For the last 2 years now, 1 year plus, almost 2 years, I've been into this search, wanting to know more, understanding why, o giklarog sabot, say mo gamit ang mga pulong wa nato nasabtan. We assume we know, but when we go deep down to the words, we realize we're not saying it right. Dili sakto ang atong paggamit sa mga pinulungan nga atong gipangisgot. Malami ug makatabang gayud nga mungadto ka sa pagsabot aron imong makaplagan ang mas maayong panabot sa mga butang nga imong giatubang. Aton lang tawon ang pagpadayag 5:12, Revelations 5:12. In a loud voice, they were saying, sa kusog nga tingog, nagsulti sila, worthy is the Lamb who was slain to receive power and wealth and wisdom and strength and honor and glory and praise. Atong basahon sa Sugbuanon, padayag 5:12. Ingon diri igsuon sa 5:12. Og nag-awit sila sa makusog, ang nating karnero nga gipatay tako sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam ug sa kusog, sa dungog ug sa himaya ug pagdayig. So giklaro sa Biblia, gipamatud-an ingon sa padayag nga ang ilang gipatay, okay? Usa sa pagdawat makusog ang nating karnero nga gipatay tako sa pagdawat sa tanang kaalam, sa tanang kusog, pagdaig ug himaya. So sa pagpadayag sa pulong sa Dios, naagyoy spiritus kaalam nga gibutyag ang pulong aron dinha sa namatay sa krus makapadayag siya sa kaalam nga gikinahanglanon sa katawhan. So ang spiritus kaalam dili na sama sa natural nga intelihente. Dili na sama sa gidawag nato sa in English nga psyche or mind or the mental capacity. In fact, as far as the Lord is concerned, we are all given the same amount of brain to receive its simple capacity. Pareho ra kita tanan og utok, pareho ra mechanics ug dynamics. Pero ang gasa maoy gihatag sa Ginoo, maoy naghatag nato og kalahian. Ang gasa nga gibutyag sa Dios, pero di but pasabot nga naay ubos ug naay labaw.
but lamang pasabot, lahi kag gasa, lahi kag adtuanan, lahi kag buhaton, aron mahimo ang usa ka kapunungan nga lig-on, ligdon, lantip tungod kay nagkadaiya ang atong mga role anang mga butanga. Ingon ang Biblia, ang kaalam, ang espiritus kaalam, nahatag, gihatag, ngadto sa gipatay nga karnero, angay nga mudawat sa tanang pagdayig. Now, how important is this understanding? Tungod manggod kay namatay si Kristo sa krus. Please understand. Pagkamatay ni Kristo sa krus, naay nahitabo nga kausaban. Una, di na tagtinunglo. Wala na ta positionally nga makadawat sa tung logikang kang Adan kung imong nasabtan nga naay gibuhat ang Ginoo o gidawat nimo imong iyang gibuhat. Kay dili man pud pwede nga naa siya gibuhat pero wa nimo dawata unya automatic madawat na nimo, dili pod. Ang tanang nahuman ni Kristo sa krus, nabuhat na niya. Ang makadawat niini ang mga taong midawat sa iyang nabuhat. Kay kung tinuod nga humanan sa ni Kristo ang tanan nga angay buhaton, di wala ang tatay buhaton. Pero ingon ng Biblia nga atong paningkamutan nga atong kaluwasan magapadayon ug maningkamot kita sa pagpangita sa iyang kabubuton. So ang paghanay sa Ginoo, gihatag sa Dios ang kaalam ngadto kang Kristo og tungod sa namatay siya sa krus, gitangtang na sa Ginoo, nabuhat na hitabo na ang pagwagtang sa atong pagkabugo. Nawagtang na atubangan sa Ginoo na wala na ang gitawag natong pagkawalay alamag. As far as the position spiritually is concerned, you are no longer as dumb as you think you are. You are no longer the same person you used to be, because not only that your spirit was saved, something happened that the wisdom God has paid for on the cross. Ang iyang gibayran nga kaalam na hitabo na aron ang tao dili na mailipon sa pagkawalay kaalam o walay kaalamag sa mga butang. Isaias 11:1-3. Isaiah 11:1-3. Ang harianong kaliwatan ni David nahisama sa usa ka kahoy nga giputol, the lineage of David. Apan sama nga ang tuod manalingsing, mutungha usabang usa ka bag-ong hari gikan sa kaliwatan ni David. Ang espiritu sa Ginoo maanaa kaniya ug mahatag kaniya ug muhatag kaniyag kaalam ug kahibalo. Unsay nahatag kaniya? Og katakos sa pagmando sa iyang katawhan, mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siya kahadlok ug pagtahod kaniya ug malipay siya sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa iyang makita o pinasikad sa iyang madungog. So atong mabasahan sa Isaiah 11, no, ang proseso sa paghatag sa kaalam o pagkamatay ni Kristo, gitangtang na gyud sa Ginoo ang kawadon sa kaalam. So He paid for it. There was redemption on the death of Christ on the cross. Ako na gining balik-balikon. Kay ang atong sign na ibawaan, kumudawat ko ni Kristo Jesus, gipasaylo na akong sala, di na ko matunglo, tinuod, o di na ka maimperno, tinuod. Pero dili lamang kana ang gibuhat ni Kristo sa krus. Sama na pod ang pag-ayo sa inyong mga balatian. Sama sa pagtangtang sa tunglo, sa balaod. Daghang gibuhat ng Ginoo, pero usan ni ana igsuon, pagtangtang sa atong pagkawalay kahibalo, walay alamag, espiritu sa kaalam, maoy iyang gitagana para sa tanan nga mituo sa iyang nahitabo na buhat sa krus. Amen? So, kung ikaw musulti gyapon ambot maglisod man gyapon kog sabot pastor, gamay ra kaayo kog kasinatian. I could agree with you. Moingon jud ko tinuod ng imong nabati, pero musulti pud ko nimo igsuon. Pag graduate nako og high school, maayo ko sa akong maestra, wa gyud ko nahagbong. Pag college nako, akong gipadayon ang sikreto sa kadaugan. Maayo ko sa akong maestra. Pag abot na nako sa third year, proper medtech,
dito na nako na sa natian sugod sa first year, second year na suga, nakasabot na ko nga lahi ra gid ay nang nagtuon ka o gigamit nimo ang gitawad nga kaalam sa pagpasar. Dili sa pagtuon, kundi mga kilid-kilid nga sikreto. Isabay mo hagbong nimo kung maestra ka, kung mo estudyante, maayo kay nimo, good morning ma'am, nagdala ko nimo sandwich sa buntag. Maglisod naghagbong nimo oy. Bisan pag-ingon nimo murag puwa naman gini siya, puwa naman gini mukalitog itom oy, mo itom gina siya. Pero ang problema na igsuon, pag actual na nimo sa panginabuhi, makita gid mo wag yung ka. Conversation na mo sa akong mga classmates, sila mag-in-English kay mga graduate man og private school. Ako kay semi-private. At least na ay private. Ang conversation tanan Tagalog. Sa ila, murag si Chris Aquino, paki-step ng break. Wow. Di ko maanad. Preno ba? Preno. So, it was a challenge. And then one day, I was struggling with the third year, kay seryoso naman. Ang among usa ka semester, 6 months, humanon na mo ang microbiology, ing ana kabaga, ang dili na tiaw, humanon gina nimo kay naay examen kada chapter. So, usa ka examen, unom ka chapter, pangutana, 15 ra ka buok, asa man ka mangita na? Kung lain na po na ni, uy. So, I really have to come to God and said, Lord, tabangi gyud ko kay di ni madas akong sikrito. I really have to ask you for help. And the Lord spoke to me, it's done. Katong namatay siya sa krus, ingon dito sa Biblia, ako nang nahuman. And what came to my mind was that thought, ako nang gitangtang ang imong kabuguan, ang pagkawalay alamag, ang kanang dili makasabot. Lipay kay ko, Lord, salamat kaayo. Igsuon testimony ni para sa kahimayaan sa Ginoo, akong napasar ang microbiology. Kaingon ko, Lord, ako gyud tong krus nga gitawag, akong gipasaan, bisan pagtuog ang akong unlan ang krus nga microbiology. Grabe, tanang klaseng mikrobyo imong memorizon nga, lahi-lahi ra ba ang mga pinulungan. Kung Lord nga, unsa man ni, ingon ang i-appeal man ni nila, nga ang trabaho, medtik mo kuha ra magdugo. And the Lord gave that revelation. Ako gyud tong gitawag nato nga God speaking to me, my personal encounter of the word, and the Lord spoke that the Lord took away my dumbness, ang akong pagka buang-buangon, akong pagka foolishness. And I really rejoice knowing that the Lord has done it. Tungod ni ana, nihatag ang Ginoo sa tao og kaalam paagi sa kamatayon ni Kristo. Ingon sa Isaias 11:1-3 nga sa ugat ni Jesse moabot ang bag-ong hari nga naay kaalam. And that is why pagkamatay sa krus ni Kristo, ang Kristohanon unta dili nabugo. Amen. Ang problema lang nato tapulan ra gyud ang mutuon. Mao ra gina. Munang di gyapon kapasar. Pero naaman po yung mga bright nga Kristohanon. Multiple choice naman ron. A, B, C, D. Lord, mutanaw ko sa akong maestra, magtanaw galing na ko A. Mutanaw ko na Lord niya, di siya nakatanaw B. Mutanaw ko na nagtanaw siya sa taas C. Mutanaw ko na nagtanaw siya sa simento D. Pagtanaw niya ang naistra ni gawas. E, none of the above. Mauna yung mga kabright sa Kristohanon. Maunang siging kahagbong. Di magtuon. Ing na imong tapad, kaniadto to. Amen? Dili na siya mahimo. If there is a desire to become who God would like you to be, it goes down to the desire of knowledge, of having to apply what the Bible calls wisdom. Ingon sa unang Korinto 12:1-6, 1 Corinthians 12:1-6, mga igsoon, buot ko nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod sa mga hiyas, gikan sa Espiritu Santo. Nasayod kamo sa nga inyong pagkadili magtutuo kaniadto nahisalaag kamo sa nagkadaiyang paagi sa pagsimbag mga Diyos. Busa,
kinahanglanon nga mahibaluan ninyo ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Jesus ug walay makasugid nga si Jesus mao ang Ginoo gawas kung manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas apan maurang espiritu ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad apan maurang ginuuha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad apan usara ka Dios nga naghatag og katakos sa tagsa-tagsa. So pag-abot nato igsuon sa panginahanglanon sa kaalam, ang Espiritu sa Dios gibutyag ni Ginoong Hesus sa iyang kamatayon, gihatagan ta niya og pagbayad sa atong pagkaway kasinatian sa kamatuoran. Unya dili lamang kana sa iyang pagngadto sa man sa langit, gibinlan ta niya og balang espiritu nga maoy naghanay sa tibuok ug kita giapil kung asa ta mahanay, kung asa ta magamit, kung unsaon nato nga gamiton kita sa Ginoo nga makatabang kita sa katilingban. So it's not about just one person trying to really receive from the Lord, but God has given each one of us the role to play in making the community of Christ a productive one. Muna nga, nagkadaiya. Karon ang kaalam, igsuon, no? Kung imong sabton, ang kaalam, hinatag sa Ginoo. Unsa ni? So, dili na paliton sa Ginoo. Hinatag niya, pero naatay murag isukli sa paghatag ug naa siya mga pamaagi. So atong basahon Efeso 1:17, Efeso 1:17, ug nanghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang gamhanang amahan nga hatagan unta kamog kaalam ug pagsabot. Hatagan ta kun sa igsuon ug pagsabot sa mga gipadayag aron kamo hingpit nga makaila diha kaniya. So ang kaalam igsuon dili lamang na ingon nga imong tun-an. Resulta sa imong pagtuki makakaplag kag kaalam, pero naay gasa ang Ginoo mao na nga naay pagpadayag ang Dios kanato. You would hear God speaks to you. You will receive from the Lord what He wanted you to understand. And the wisdom that comes from Him is a given gift. Gasa, hinatag sa Ginoo. Pero nganong pastor, hinatag man ay nganong wa man ko ana, kay wa man ka naminaw sa Ginoo. Ang imong gipaminaw, Korean telenovela. Ug nagsiguro kag TikTok. Unsaon nimo pagdawat sa pagpadayag sa Dios? Naa nagsigig hunghong na ang Ginoo na ay balang espiritu, pero kinsay imong gibuhat karon nagwali ko gahawid ka sa imong phone. Sige la kang ga-text. Pre, mo sa maka-pre. Di ako simba, pre. Dugay pa ni mo maning amo, pre. Ingna imong tapad. Pagtarong po, eh. May buntag. Psalms 119, 98 to 100. Kalingaw gin sa 119 ang pinakataas nga libro. Ingon diri sa Salmo 119, 98 ngadto sa 100. Ang imong sugo nag-uban kanako sa kanunay ug naghimo kanako nga mas maalamon pa kaysa tanan kong mga kaaway. Labaw pa akong nasabtan kaysa tanan kong mga magtutudlo kay gipamalandungan kuman ang imong mga pahimangno. Labaw akong kaalam kaysa mga tiguwang kay gituman kuman ang imong mga sugo. Grabe ha, Ikson, kung masabtan lang ni mo, no? Kung mamati ka sa pulong sa Ginoo, di ka sige nag-text, na nakasimbahan ka, Facebook lang gyapon ka, naakas kwarto ka, Facebook lang gyapon ka, kung mamatay ka, Facebook ba imong atuan? Dili. Impierno, Ikson. Ug sa impierno, why Facebook? Why Twitter? Why Instagram? Di ka palingaw-lingaw ito. Gaya nila, no? And you will suffer mo ng naakay kinahanglanong buhaton. Kung ang kaalam mahitabo, makaplagan nimo tungod kay sama sa gisulti ni David.
Mas labaw ko kaalam sa akong kaaway, labaw ko kaalam sa mga katiguangan, kay ngano, na malandong ko sa imong mga pong. Kabalo ba ka, kung mamalandong lang ka sa pulong sa Ginoo, mulabaw ka og kaalam, munang ma-first honor ka. Sa among first gen, sa among testimony time, ingutong sa, okay, atong pasultio ng atong summa cum laude, ang pinaka-bright. Sunod mo testify ang magna cum laude. Ha, mga bright yun. Tindog tong ikatulo, o ako na po'y sunod, ako may maestra sa magna o summa, ako'y pinaka-bright. Ang tao ma-bright igsuon, dili tungod kay lantip na gyud pangutok, no? Pero naa kay gitawag nga conscientiousness, naa kay alamag kahibalo sa pagpaningkamot nga imong masabtan. Suma, kanang number 1, pangutan interview, nganong number 1 man kapre, adtua sa balay, nagduwa ba na og kanang ML? Nagduwa ba na og Valorant? Wa naman yung Valorant, no? Dakadiyot ra kayo ang Valorant. Karon unsa naman? Nibalik na gihapon. At tanawa sila, before the day of the examination, they will be looking, studying, memorizing, understanding. So when the examination hits, they have no worries. Nakasuway ko ana igsoon, second year college. Nagtuon gyud ko lami kay akong pamati. Kay bakos mga pangutana. Pero kanang wa ka nakatuon, grabe oy. Call a friend. Bye. Test 2. 3. Bright po na yung amo, kaya na naman may sabot. Tiil ang gamiton. Muing ana na galing. O, sugod na kog transmit. Kuyakoy, bas tiil. Nana. Muing ana na galing, sugod na. Di ba, upat man na katiil sa siya. Ang unang muhatag, ang naas likod, okay sa una nakahuman. Muing nana na galing na, sugod na ko. Ang una gina, test 1, test 2, test 3. Nya, 1, 2, 3. Di, wala, in order na gina siya. A, B, rest nya. D, rest. O, ikaw rin magsubay. Bisag tulo pa na kamaestra nagbantay nimo, og gani kalibutan na usar man to. Katol. Na pressure ko, ma'am, na pressure. Now, wa ko nagtudlo ninyo inyo ng buhaton na pag hinulsol in town, ayaw pud paging ana. Ang gitudloan kong pastor sa wali, oy, wa ko nagtudlo, nagsulti ko sa kaagi. Pero nakakaton man ko, pastor, ayaw na katuni, kalimti na. Og tanang mga magtuon, mosulti og, amen. Subot pasabot igsuon, makakaplag yung kagkaalam. Kung imong hatagan ang pulong sa Ginoo, sakto nga pagtagad, mas bright yung ka kaysa imong kontra. Mas bright yung ka kaysa imong magtutudlo. Mas mahimo kang bright kaysa imong mga katigulangan. Why? Kay ang pulong sa Ginoo maghatag magyud og atong gitawag sa in English nga superior belief system. O pagtuo nga mas labaw sa mga naandan nga mga pagtulunan. And that is where you become a different person. Dinha ka mausab, dinha ka mailhan nga pinasahi. Napagyapong tunet sa pagluto-luto, no? Pastries. Unsa naman imo? Unsa imong gi-specialize ron? Akong gi-specialize kaon ra man gyud pero why rice? Asian cuisine. Dagang Asian cuisine kari sa ato sa SM na ami suki din na among sige anang kanang Asian fusion. Kay ganahan mi ang Thai food, hanahan halang-halang, ganahan mi. Pero nganong naa may mga restaurant, ing ana food, pero ang lasa, why arrival? Ang lasa, puro departure. Unang pagtilaw pa lang nimo, manlakaw na tayo, ayaw diri niya, nakabayad kag dako. Maghinulsol yung kapaguman, last na ni nato, ha? Maunang, kung ikaw naa sa pagluto o restaurant nga negosyo, ampog yung kagkaalam, nga bisag bitsin ra imong gidugan, lahi lagi kayo. Kiyun sa manini mo. Secret. Si secret. Bitsin.
Na ako yung isa gipangutana one time dugay ni ko sa among kuyog kasambahay. Kung saan ni pagluto lami lagi? Secret. Sabi lang mo secret. Aba sa secret pastor. Sulti ko. Kung saan na imong secret? Magic sarap. Kaya sa secret. Ingon sa pastor pagkadungog say magic sarap. Ayaw na. Makadaot tas lawas. Wala na magic sarap. Pero gutumon ka sarap magyapon. So, what I'm trying to communicate is to really make you understand ang wisdom available. Ug naay paagi ang Ginoo nga imo ning makaplagan nga mas labaw ka sa imong kaaway magtutudlo ug bisan sa mga katigulangan. Salmo 104:24, Psalms 104:24. Ang Ginoo pagkadaghan sa mga butang nga imong gibuhat. Siya, gipirting daghana. Tanaw ko sa langit, tanaw ko sa yuta, tanaw ko sa mga punuan, grabe. Kana lang lawas no imong tanaw, di gyud mahuman. Kaya tayo no, nag-neurology na ka. Gitun-ani mo tibok utok. Dili pag yun na mahimo. Kaya nga no, naapa na gitawag nga subspecialty. Kung neurology na ka, ganahan pa kang mo specialize na sila'y murag immune system that focuses on the brain's ability. Lahi po na nga specialty. Like sa kasing-kasing na ay mga doktor sa kasing-kasing nga ang master nila lahi nga aspeto sa kasing-kasing. Ang uban igo ra gud pag-abli pero maglibog na sila di nila master kayo. So daghan kayo, lawas pa lang kuwang na. Ingon ang Biblia, ang Ginoo pagkadaghan sa mga butang nga imong gibuhat niya ang abot. Abot kaya. Abot ang komisyon. Wa nagtingog. Okay. Padayon. Diha sa kaalam gibuhat mo silang tanan. Napuno ang yuta sa imong mga binuhat. Gigamit ra sa Dios ang iyang kaalam. Ang iyang kaalam, iyang gigamit, pong rapod. So if you come to think of it, just thinking about the body, ang lawas lang nimo igsuuno, it's more than a lifetime pursuit on how to make the body a good one. Pagkamama, pagka-mother, kuwang ang panahon pagtuon og tuki unsaon ang imong banay. O pagkaamahan ang imong banay mahimong himsog sa Ginoo, himsog sa isig katao ug himsog nga panglawas ug himsog nga pananawon. There is so much to study. Ingon ang Biblia, sa daghang gipamuhat sa Ginoo, ang Ginoo ang tanan ni buhat niini. So ang kaalam sa Dios igsuon dili matugkad. Dili basta dali-dali nga yanu-yanuhon sa taong iyang binuhat, nga kabalo siya sa iyang gibuhat, labaw pa sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, ayaw na buhata, magbuot day ka, ganahan man ko ani. Maura ba kayo mahitabo? Dili paminawon ang Dios, ang paminawon ilang kaugalingon. So pag abot sa tumoy-tumoy, usa pa maghinulsol, Ginoo pa sa ilo ako. Pero tuwa na, naigo na sa mga balatian ug nahigo na sa atong gitawag na consequences of sin. Hinaot karon pa lang nangita na kas kaalam sa Ginoo aron dili nimo makaplagan ang kalisdanan nga unta dili nimo matilawan o karon pa lang matagam na ka sa hunahuna pa lang nga dili na nimo angay buhaton sa ngalan ni Jesus. Sa tinuod ra igsuno, makatago man ka, makapamakak man ka, pero di man kakapamakak sa Ginoo. Ug dili pud nimo likayan ang atong gitawag nga consequences. Di ba ato nakatunan sa unang Domingo sa Enero na ay pagpili gihatag ang Ginoo kanato. Makapili ta gihatang tagkagawasan, pero ang Ginoo ang naghawid sa mga resulta sa imong mga pagpili. Anaan niya ang gahom, ipahamtang niya sa sakto o dautan nga pagpili. It's all about choices in life. And when you make the wrong choice, then you suffer the consequence. And you know, I was talking with Brother Gilbert gahapon, tabang man siya sa among trabaho sa balay. Ang usa sa iya nga na nakaplagan nga kamatuoran, no, which is I am grateful to the Lord nga naagian pud niya
ang kaalam. Importante gyud di ay. Usahay man God, we think we know. And we think we don't need to know because we already know. And in reality, you begin to suffer the consequence of what you think you know that in reality you really don't know. Usap pa ka makaingon nga. Nabasi ko andre. Si George. Si George? Si George. Okay, si George. Nagpapalit siya ayun na lang yung pangita kisa pa sa kaila ko ni George. Palit siya cellphone. Pastor, tanga kong cellphone. Sige, tatadahi lang. Sa iyang ka-excitement, wa siya nakahinumdum nga di siya kay bawo unsaon paggamit. Ang iyang cellphone kay keypad pa man. So, bag-o na ron ka nang ingana, pastor, ingana na ka. Ato ng paliton. Diyan lang datadatahan. Ako pong usa ka uy sa balay, nagpapalit pod, maupod, ingana pod. So, sige, duha na lang, data-data. So, paghatag sa cellphone, uli siya pagkagabi nibaw na mo pagkaugma, gipa ligwat niya ang likod sa cellphone. Nabago niya, brand nyo. Kay gipangita niya asa ang SIM card ibutang. Kay normally ko no, tapad na nas baterya. Pagkupa niya, ukab lagi. Pangita, wa man diri, sa umani ha? So, nakakaplag siya kamatuuran nga, mangayo na lang kong tabang. Ngadto siya siyang silingan. Pre, asa man ibutang, asa man yung klaseng cellphone, wa may butanganan o SIM. Yung taon, pre, naanay ko, pre, kanang dagom. Amo ba? Kanang yawi ana ba? So, wa mo ko yawi ani, pre. Naragod sa box, siya kay bawo nga yawi na ito. Gipaablihan niya, naani din ni pre. Ani ni pre, bag-o na ro. Ano? Tang ni asim, nidagan pero una na ukab na. Pero okay ra. Dagan mo may problema sa card. Pag report ugma nang umusta tong among kulag sa balay. Kumusta mo cellphone? Lisod ko gabi eh. Lisod pangitaon ng yan SIM card oy. Kaasa ibutang. Akong gilungkap. Kita lagi namo pero wa na mo nakita ang battery. Pero diyan nagumana. Awa man igana na. So istorya siya. Ikaw usahay ba? Nakakaton jud ko ato ba? Iko nga usahay we think we know. Ato una kabaluta. Basta dinudi gyud ay. Igsuon why sala kung mangutana ka? Use George as your example. Usahay naula mo gud siya mangutana ba? Basig ingnon nga wa siya kabaw. Ana man ta di ba? Maanya kung ako kay bawo. Oh, tinuod ba na? Amen. Mas may mangutana na lang kita. So, igsuon, ngano kang masayop, kay imong huna-huna, sakto ka. Pero imong ikumpara sa pulong sa Ginoo, perting sayo pa. Ing na imong tapad, paminaw ba para ninimo? And everyone said, Amen. I still have time. Okay. Naay nagkadaiyang mga kaalam. There are different kinds of wisdom. In fact, there are 4 on my study. Epeso 3:9 Gs. Epeso 3:9 Gs. Ingon ng Biblia, ako na lang in English no, kaya ako kaapa sa akong binisaya. I was chosen to explain, NLT, New Living Translation. I was chosen to explain to everyone this mysterious plan that God, the creator of all things, had kept secret from the beginning. Verse 10, God's purpose in all this was to use the church to display His wisdom in its rich variety to all the unseen rulers and authorities in the heavenly places. NIV, ingon dire, and you make plain to everyone the administration of this mystery, which is for ages past kept hidden in God, who created all things. His intent was that now, through the church, the manifold wisdom of God should be made known to the rulers
and authorities in the heavenly realm. Ako lang pangitaong sa Binisaya ka dito, para ato rin yung masabtan. Efeso 3:9. Efeso 3:9. Okay? Okay, akong basahon, 9 ngadto sa 10. Ug sa pagpakita sa tanang tao sa tinagong laraw sa Dios, sa nangaging panahon, gililong kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa tanang butang. Ngano? Aron pinaagi sa simbahan, masayran karon sa mga pangulo ug kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios nga may nagkalain-laing paagi. So ang Dios nagbuhat o gipahimutang niya ang mga misteryo sa kaalam paagi kang kinsa sa simbahan. Muna kung musimba ka igsuon nga imo lang gayano ang pagsimba, kinsa sa inyo nakigtagbo na sa presidente, nakasuway mo bisag kinsa ang presidente in the past, nakamit gid mo sa presidente. Dili na ang presidente kay murag dako ra kay ng lakang. Ngadto na lang sa senador, nakalamano gid mong senador. Na ay usa, okay, usa. Ako pipila ka mga experiences sa mga pipila ka senador. Unya iset ra bang appointment? Pastor, Bishop, makita mo ni ko na mag-abot mo dito. Tanaw nimo mag-shorts ko? Magpuruntong ra ko dito, magchinilas, pero Adidas ni oy. Would you meet a man like that and then act as if it's a casual meeting? No. Nag-andam gyud ka kay imong tabuo ng usa ka halangdon nga katawhan. Kaning atong pagsimba igsoon dili tao ang atong gihatagan og pahimuot. Ang hari sa tanang hari, ang makagagahom sa tanang gamhanan. So dili nato yanu-yanuhon ang pagsimba. Say nagchinilas rata, pero pag nganong palit kag suka sa man. Say makalimot ta ba nga simbahan ang atong gisudlan? Atong hatagan og saktong pangutok ang atong Ginoo. Amen? Nganuman, kay naa sa iyang balay ampuanan ang gitawag nga misteryosong mga kaalam nga iyang gitago mo nang gitawag nga misteryo ug ipadayag kana paagi sa iyang simbahan. Muna nga ang katawan nga wala sa simbahan layo ras kaalam umpara sa mga nakasinati sa pulong sa Ginoo. Sama ni David, ingon siya sa 119, atong gibasa kanina, mas labaw kong 104, mas labaw kong kaalam sa akong kaaway, labaw kong kaalam sa akong magtutudlo, labaw kong kaalam sa mga naniguwang na. Tungod kay na malandong ko sa imong mga pulong. Kaya kay suon ang sikreto sa atong tawag nga kadaugan sa pampuyo, sa panarbaho, sa patigayon, kaalam. Atong devotional gahapon, Proverbs 19. Naduha ka verse ito nga akong gimarkahan, gibutangan og mga pangunahuna. Versikulo 2 ug versikulo 11. Ingon sa 2, ang tinguha nga walay kaalam o walay kahibalo, dili maayo. Knowledge or desire without knowledge is not good. So naa kay tinguha pero wa kay kaalam, ingon ng Biblia, di na maayo. Kung naa kay tinguha, paningkamot gayud nga imong makaplagan ang kahibalo o pagkahibalo anang butanga. Ayaw pasagad o ganahan ko magnegosyo, diretso dayon. Bubo ang imong puhunan. After 1 month, 3 months, hurot imong puhunan, wag gyud kay nakita. Utangan pa ka. Why? Maayo man mo tinguha, gi-inspire man ka sa Ginoo, pero ingon ang Biblia, angay kang magtuon, magtuki, paningkamuti ang imong mga gustong mahitabo. So, atong makablagan igsuon sa pulong sa Ginoo nga lahi. Muna nga ang kaalam nagkalain-lain, pero gikan kanitanan ipadayag dinha sa pulong sa Ginoo.
o kinsa iyang gigamit para mapahimangno ang iyang kabubuton? Ang simbahan. Muna, when you come to church, you're not supposed to just come, nakasimba nako. It's not the question whether you came or not. It's the question of what have you received when you met your Father in heaven. Kay dili man ni pagpaminaw sa lalaki o sa tao nga naas pulpito, pagpamati sa pulong sa Ginoo nga pahimangno sa amahan sa langit nga naha og dina sa imong kinabuhi. Because out of that experience with the Lord, you are going to expand the horizon of your understanding. Karon nigsuono, grabe ang akong kagutom, kauhaw sa pagtuon aning mga butanga. Ako ni adto high school igsoon musud kog library, mamarog akong balahibo. Ngano man library ba yan akong gisudlan mo ako maanad. Akong feeling kung naakas library, studios kay ka pang honor roll ra ni. Ya member man ko sa horror roll. Di ko angayang musud og library. Wa na ako'y mga lugar nga wa jud ko kanang sa Siliman noon, ni pasud man jud ko sa akong anak tan-awa ni na picture mo gid ang Siliman University nga one of the best library in the world. There was a time it was like that. Karon musud ko dito, karon. Siguro hatagi ko oras malingaw gyud ko diri. Pero kaniadto, musud pa lang managang nako. Magsige na kog siging. Naunsa na kung anong naamang ko diri. Para manis mga bright. Di-acknowledge na nimo dayon nga di ka bright. Mayong buntag. Munang ingon ng Ginoo, no? Mutapos ang ko diri tungod sa oras. Ingon ng Ginoo igsuon. Intro pa rin ako sa different kinds of wisdom. Pero sige lang. Mahuman rataan ni usap maabot ang Ginoo. Now, ingon sa Deuteronomy, nga I will make you the head and not the tail. Ako kang himuon nga tagapangu og dili ikog. Ngano man, kay hatagan man kaniyas kaalam kahibalo nga siya mismo ang Dios ang atong Aman sa langit, paagi siyang bugtong anak nga sa Jesus, ug sa balaang espiritu maghatag kanimo og saktong kamatuoran. Mauna nga ni adto bugo-bugo ka kay sige ra kag text kada mo simba, mausab na ka. Di na ka mo text. Mo text note na lang ka. Ina imong tapad, ihunong sa anang text be. Tanawa imong tapad, nag-text pa paghihapon. O nagduwa. Awa day siya nag-text, pastor, nagduwa man siya. Oh. Maunang pag-abot sa atong problema sa kinabuhi, lisod kaayo, iling kawas. Kay wa man ka namati sa unta angay nimong masabtan. Bao pala'y pagbadlong, hunong ba na? Hunong. Pag humang talikod, balik na po. Mas maayo siguro ang atong angay nga ma-practice ba ang pagpangita sa presensya sa Ginoo kung asa nimo madunggan ang iyang mga kaalam. I think when you practice that, dili ka mangitag Instagram, Word of God in Instagram. Na may Bible, nganong Instagram pa man ka. Amen. Ingna imong tapad, last na ni. Ingna imong tapad, last na gyud ni. Di naka bugo. Taga Bourbon na ka. Taga San Remigio na ka, di naka taga Bugo. I really am praying, no? Makaplagan ko din nato. Because ang atong kaugmaon, atong kadaugan, naas atong pangutok. Una, ang relasyon nato sa Ginoo. Nga muabli sa ganghaan, nga makadawata sa iyang mensahe. Ikaduha, ang abling ganghaan sa utok nato, nga mudawat sa iyang mga mensahe.
Kay di man sa ka makadawat sa pung sa Ginoo kung wa kay relasyon sa Dios. Mao na nga mo balik kita sa imong kasinatian, naa ba kay sakto nga relasyon nga dili lang pagpakaaron ingnon. Simba ka o. Pero paggawas mo, mas labaw pa kasyawa. Kay tinuod, di tanang mo simba, paggawas, usab. Naaginas kasing-kasing nga maminaw sa pung sa Dios. Amen? Wa na'y tao. Ug tanang nakasabot, musulti og amen. Ug tanang wa kasabot, musulti amen. Naay gamay. I-review pag uli ninyo sa balayha, naa sa Facebook. Praise Cathedral Global Outreach, i-review ang imong hantod sa mamaster gyud nimo. Nganong mauning mga pulungang gi hulagway sa pungs Ginoo alang kanimog alang kanako. Amahan tudloy kami sa among pagpadayon sa pagpangita ug pagkauhaw, pagkagutom sa imong presensya, among makaplagan ang kaalam nga ikaw lamang ang makapadayag ug makadala kamig daghang kalag sa imong gingarian tungod sa kaalam nga among makatunan ug among ipahimangno pod ngadto sa among mga kasilinganan, kakuyog sa panarbaho, kuyog sa pangalagad, kuyog bisan asa nimo gibutang ang tao nga among kaila. Imo ming gamiton nga kahayag ug ang kahayag magagikan sa kaalam sa Dios. Kay kada mi makabasa sa word nga kahayag nagpahimangno kana sa kahibalo ug kaalam gikan sa Ginoo. Gamita kaming Ginoong Dios nga ani karon sa among pagpadayon, pagpabilin nga pagtuki ug tuon aron kami mas mahimong malambuon ug madasigon sa pagpangalagad, pangalag ug helabihan, pagpahimaya sa imong ngalan. Giduol ni namo nga nagampo Ginoong Dios sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og atong pakpakan ng Ginoo. Pastorasyon. Praise God. Amen. Every time magtuon tas pulong sa Ginoo, nag-increase ang atong kaalam. Amen. Every time mo simba mo, naauntay kausaban sa atong kinabuhi tungod kay nag-increase ta sa kaalam. Ang kining kaalam, when you know the truth, mao kini ang maghatag ka natong kagawasan. Amen. Amo ka mong gidasig nga mo join sa D group. Again, kung mo join kag D group kana maga-increase sa imong kaalam. Mag-increase sa imong kaalam tungod kay ikaw magpadayon og tuki og tuon sa pulong sa Ginoo, mao nga mag-increase ta sa atong kaalam. Amen. By the way, ang atong cutting edge, hopefully magpadayon kita sa March. Usa ka semana na lang we'll have March. Ato ka ng padayon. Kinsa ninyo wala pa internet sa inyong balay? Wala pa na install. Amo wala pa pod. Ampo ta nga natin internet, unya dili na ta depend sa internet. Face to face na lang yun. Like si Brother Ryan ang iyang D-group face to face. Face to face na lang yun ta. Amen. Sige, ang tanang maalamon mo barog. Hallelujah. I like the family name sa atong mga igsuon diri. Ang ilang apelyido, Kaalam. Unya, si Miss G said, Datuin. Wow! Manay mga apelyidong inyong minyoon. Kaalam, Datuin. Ano sa pa? Servan. Yeah. Very good. Puan kayo nga mga apelyido. Halang doon kayo mga apelyido. Sentino. Ayun lang, sa sinintabos. Milyon eh. Dili ta Sentino, milyono. Bilyono. Hallelujah. Maya kaya nga itong Ginoong Diyos. Amen? Amen. I believe in Christmas of wisdom. Okay? Isa na to atong mga kamot dito sa langit. Lord, ikaw ang source of wisdom. Akong gideklara, ang imong mga katawhan, noble ground, tanom ang imong pulong silang kasing-kasing, kini mutubo,
maghatag og bunga nga 30, 60, 100-fold return. Karon si Manaha, blessed sila kaayo, Lord. Tungod ang imong kaalam, anaa kanila. Ang imong presensya, nagauban kanila. Ikaw mag-aabrig mga oportunidad. Ikaw mag-aabrig sa ilang mga mata, mga huna-huna. Makakita sila sa tinuod. O Lord, salamat, mahimo sila mga problem solvers, O God. Tungod sa kaalam, nga imong gihatag sa ilang kinabuhi. Problem solvers sa panimalay. Problem solver sa ilang mga neighborhood, oh God. Lord, sa ilang mga negosyo, mag-solve silang mga problems. Oh Lord, salamat. Ang imong presensya, anaa gayod, gamiton nimo sila, Lord, sa pagsangyaw sa maayong balita. Kaya kung giampo, in the name of Jesus Christ, I declare, o gantanan may ngonog, Amen. Amen. Your success starts on, and every believer is saying, disciple, go and make disciples. God bless you all. Also in the live stream, go and make disciples. God bless you.